Na di mo diha. Kanan. What's up? Nako istorya ninyo. Dili ba mo ka-afford og tag kuan? Tag 5,000, tag 3,000 nga ring light. Tudloan ta mo. Magbuhat tag ring light and let's so, ang akong gibuhat ha. Nagsuri-suri ko kulon murag buang. Palit ko ingani ini ipalit ni nako sa kulon tag 284.95 na circular electronic lamp. Alright, kaysa magpalit pa ka atong tag 5,000 tag 3,000 mahal kayo. Ikaduha sorry na pugog kulon mura na pugog buang. Nagpalit na pud ko ani. Cheng! Para musiga ang atong suga. Kasi syempre di musiga ko'y sakit dong. Dai. Dera. Kuha ni siya about 5 meters. Anang presyo kay 51. Maklaro na dili. Dan ato ning suwayan kung nindot man ni sa gipik. No? Kung parehara bagay sa katong tag 5,000 nga. Ring light. O baraton ra ni. So narinig siya sa mga 300 kapin. Akong napalit. So atong suwayan and let's go. Dara. So ini siya 32 watts. 100 watts. So kuha ni siya guys. 32 watts ni siya. Circular Firefly ang brand, circular electronic lamp. So let's abdihan na to. Tara. Dayon paslak na to ang sakit na. Uy, diara. Tara, ready to fire na. Wala mamatay budget, wala mo ko kapit og tripod patungan ani. So, ato na sa ni sangit, asa nato ni sangit. So, come on. Atong suwayan. Kung niyot ba siya no? Parehara ba gud performance. Basid bati. Yeah, let's go. Ha! Dara. Sus, dara. O, tara ko mata. Nailingin no. Nailingin no. So nindot siya gamiton. So nanatay ring light. Kasi magpalit mo to tag 5,000 tag 3,000. Di ba? Brato ra. So sa katong gana magpalit, gipalit ra ko ni sa kulon, di na ko isulti kung asa nga mall, basta nani siya sa mga kon dito tindahan nga nay hardware and kaning sakit. So under 300 kapin makapalit na kag ring light. Pwede na ka mag-vlog sa imong kwarto. And daghang salamat.